Genesis, chapter 8. Ang lunop mahubos. Isa, ug nahinumdum ang Dios kang Noe ug sa tanan nga mga mananap ug sa tanang kahayupan nga didto uban kanya sa arka. Ug gipagi sa Dios ang isa ka hangin sa ibabaw sa yuta, ug manghubos ang mga tubig. Dalawa, ug ang mga tinabdan yusab sa kahiladman, ug ang mga tamboanan sa langit natakpan, ug ang ulan sa langit napugnan. Tatlo, ug ang mga tubig sa yuta nagakadyutay sa wali hanong, ug manghubos ang mga tubig sa mayigi na ang USA kagatos ug kaliman kaadlaw. Apat, ug nahitungtong ang arka sa bulan nga ikapito, sa ika-10 ug 7 kaadlaw sa bulan, sa ibabaw sa kabukiran sa Ararat. 5, ug ang mga tubig nagpadayon sa paghubos hangtod sa ika-10 nga bulan, sa ika-10 nga bulan, sa nahaw na nga adlaw sa bulan, nakita na ang mga tumoy sa mga bukid. 6, ug nahitabo nga sa katapusan sa atan kaadlaw jablihan ni Noe ang tamboanan nga iyang gihimo sa arka. 7, ug gisugaw niya ang uwak nga mig-ikan ug naglibot-libot hangtod ang mga tubig manghubos sa ibabaw sa yuta. 8, gisugaw niya ang sulampati gikan kanya, aron magtan-o kung ang tubig mahubos na ba sa ibabaw sa noong sa yuta. 9, apan ang sulampati wali hingkaplagan nga arang katugdanon sa mga lapalapa sa iyang tiil. Ug siya mibalik kanya ngadto sa arka, kay ang mga tubig diha pa sa ibabaw sa noong sa tibok nga yuta, ug siya matuy-od sa iyang kamot, ug may dekap nini, ug gisulod niya kini sa arka. 10, ug mahulat pa siya og 7 kaadlaw, ug anya gipagulan niya pag-usab ang sulampati sa arka. 11, ug ang sulampati mibalik kanya sa kahaponan, ug anya karon, USA kadahon nga lanho sa alivo diha sa iyang sanggo na kutlo. Nini nga pagkaagi nas abot ni Noe nga ang mga tubig mahubos na sa ibabaw sa yuta. 12, ug mahulat pagayod siya og 7 kaadlaw, ug anya gisugo niya ang sulampati, nga wala na mobulik kanya. 13, ug nahitabo nga sa ika-unong kagatos ug nahaw na nga tuwag, sa nabaw ng bulan, sa nahaw ng adlaw sa bulan, ang mga tubig manghubos sa ibabaw sa yuta ug jakuha ni Noe ang atop sa arka, ug siyamitin o ug anya karon, ang noong sa yuta na mala na. 14, ug sa ikaduha nga bulan sa ikakaluhaan ug 7 kaadlaw sa bulan ni mala na ang yuta. 15, ug nagsalti ang Dios kang Noe nga nagaingon. 16, kumawas ka sa arka, ikaw, ug ang imong asawa, ug ang imong mga anak nga lalaki, ug ang mga asawa sa imong mga anak nga kayeg kanimo. 17, ug ipag-ulam mo uban kanimo ang tanan nga mga mananap nga ana uban kanimo, ang tanan nga unod, ang mga langgam, ug ang kahayupan ug ang tanan nga nanagkamang sa ibabaw sa yuta, iron sila managsanay sa yuta, ug managpamunga ug managdaghan sila sa ibabaw sa yuta. 18, ug mikawas si Noe, ug ang iyang mga anak nga lalaki, ug ang iyang asawa, ug ang mga asawa sa iyang mga anak uban kanya. 19, ang tanan nga mga mananap ug ang tanan nga mga nagakamang, ug ang tanan nga mga langgam, bisan ans nga nagalahok sa ibabaw sa yuta, ingon sa ilang matang, nanggawas sa arka. 20, ug mitukod si Noe ug USA kahalaran alang kang Jehova, ug nukuha siya sa tanan nga mananap nga malinis, ug sa tanan nga langgam nga malinis, ug mihatag siya og mga halad nga sinunog sa halaran. 21, ug si Jehova nakapanimaho sa mitamis nga kahumo. Ug mingon si Jehova sa iyang kasing-kasing, dili ko na pagtunglohan pag-usab ang yuta tungod sa tawo, kay ang tuyo sa kasing-kasing sa tawo dautan sukad sa iyang pagkabata, ug dili ko na paglagan pag-usab ang tanan nga batang nga buhi ingon sa gibuhat ko. 22, samtang anya pa ang yuta ang pagtanem ug ang pag-ani, ug ang kabuno ug ang kainit, ang ting-adlaw ug ang ting-tugnaw, ug ang kaadloan ug ang kagabon dili magaundang.